grabe. Di na dyan yung mapugna ning New Year ba? December 31 karon. Year of the Metal Ox. Kini Year of the Metal Ox, dagan ko na nabuwa. Gani kay Year of the Break Up mo ni. Pero grabe. Dapat ito maglipay-lipay. Kaya tuwan ang biyaan ng year 2020. Sugato na mo itong 2021. Grabe dyan kayo ni tabuan ba? Tagay, hubog-hubog dyan taan na kayo. Grabe mo tagay dyan taan. Meron kayo para. Ay! Salamat! Ay, Lab! Lab! Uy! Nangupra ko prutas, Lab! Sakto ginito New Year na to, Lab! Nagagam mo na ako. O, 13 na kapag, Lab! Magasto mo na ano, eh. Musige mo din kaghanda-handa ang mga prutas. Mao man iingon nga mag New Year, magkuanta prutas nga 13 kabog para lihi. Ay, lihi din na. Eh, mana yung mga katiwangan mo? Oo, sundo nun man na nato. Sundo nun nila siya? Oo, sunod nun ba? So, mga prutasa po? Saan Ano yung siya, prutasa Lab? po? Dapat, Lab, kung mag New Year, Lab, nakatag handa nga 13 ka prutas, puro jud laban lingin, Lab. Lingin, Jud. O, lingin niya ka na kargado og tamis. Sama sa usang mga lingin. Pagkawa sa mga lingin. Oh, ang lingin niya, Lab. Sama aning kaning kuan, Lab. Apple. Na. Apple? Oh, lingin. Pagkawa sa lingin, dali. Pagkawa sa lingin. Pagkawa sa lingin. Kaning star apple, Lab. Star apple. Dili ah. Oh, mga lingin na. Star apple na din. Star apple. Kayo star lingin. Saan mo gawin? Pagkawa sa lingin. Pagkawa sa Oh, nasama aning grapes, Lab. Oh, grapes. Tamis ni Lab. Sama ni siya ka tabi sa simbolo sa ato ang relasyon. Kay kuya ra ba kayong 2021 kay nagkaroon ako kay magbuwag. Ha? Na dili ta sugot ana uning mauwi Thailand. Ipalit ko nila pataran. Bahala, di ba malit mo? Napa na yung buwan. Oh, napay lansunis na. Oh, na lansunis. Napay mangga. Napay kapayas. Oh, kanila. Oh, Kung nahuna na ako sa sulti sa mga higala ng amigo insect ba? insect. Oh, ingon siya na ako atong ngaging panahon pa ba? Oh, Hindi pa. insect. Dapat dinita handa lingin mga prutas. Ala siya. Kay imo swerte ligit. Yan na mo amigo nga kuwan. Aserte mo ligid yun. Oh, mutuo po ka nang kanang pag New Year mo amba ka kay ka putok ka tindugan putok ka di ba? Sumamba ka na malayat ka para mo taas ka. Ano mo ino sa kuno? Kaya ba ang tanako ay? Dili ko sa ko sa Ay, pasuko ko explain na. Yan pa rin sana paghihatag baboy. Di ba pwede? Ano po to amigo ngayon siga? Dili mo handa opat ka tiil kay inyo aswerte dagan layo. Na. Na ati manok. Ano po kung amigo na yun siga to nga? Dili mo handa itik pabo unsa pa dira Manok? gansa bara manok dira kay ang inyo swerte lupad layo. Mulupad. Sa galuot. Ano ay kong inganan? Kung para lihi eh. Mao man na sa London ay kong ingana. Karong New Year. Ikaw magbago na. Ay, sa hilo sila. Yan na ba itong higala ngayon siya? Dapat kita karon New Year, dili ta handa para tubig. Ano ba siya? Gusto mo, tutuwa mo ba karong 12 o 13 kaputas nga? Usa ka mo paninguha ninyo Japon. Basta wala kay kugi aring 2021 di Japon ka mo sinso. Dapat kugi jud kay Unya, hindi na nila musulod anang mag-trisi. Anong merong halit mo kayo ng mga prutas baligyan na nga. Dapat kita maghanag 13 ka prutas. siguro magkaon karon na siya. Kuan oh. Unya, karong 2021. Dapat ako bala, ikaw bala, tiro, babairo, ikaw. Dapat karong New Year, dili na ikaw. Maka inom ganit ko sabar na. Sige, magpira inom hinoon. Nya karang Ako inom tungod kung mahubo ko gwapa ka sa ako pananawan. karong biyahan. Wala pa rin kung panalaman nito. Bahubog niya. Kaso ko kay New Year na. Ikaw ba? Year of the Angry Bear. So, may asawa ni na. Di ba? Biyahe sa dagat. Wala sa mga putas mo. Eh, si Lance. Noong sa maninood, manoong manako noon. Dapat. Ikaw, bana na ko, tarong ka 2021. Hunong na ka sa imong pangbabayi para dili ikaw na ko patay. Patay! What's up mga bari mga pare? Sukatan. Kalimpi girl! Oga, bulahan ba kung tuig ka na itong tanan mga Bisaya sa tibok kalibutan. Labi na sa mga Bisaya sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Bulahan ba kung tuig ka na yung tanan. Oga, sa mga OFW sa tibok kalibutan. O sa mga Tagalog, o sa mga Ilonggo na mga sulit nga followers, advance Happy New Year na itong tanan! Advance Happy New Year sa tutanan. Oga, ang pintaan ng mga tuig year 2021 na kay Year of the Ox, Metal Ox din siya ka na. Year of the Break Up. Kung dahil ko na magbuwag aning gugma, dapat yun na amping yun. Kung maka-order mo, makahingaga mo, order na magkandado para sa simbahan. So ano yung ginagawa ni Figure
day kini nga ko 13 ka prutas. Yes. Ako masulti sa 13 ka prutas nga kung wala kay 13 ka prutas wertihon guno ka. Wertihon Dili ko, no? na. Yan. So naa sa tao. Yabi, panalitan na natin. Kay karon, kay naghanda mo kong 13 ka prutas. Sa 2021, so dili lang na mo ubra magkungkuta sa tiyo Japon. Dili dapat kita ka tao liyok kita para sa wertihon ta. So mga mari So mga pare, shout out tayo ko sa Sawang Filipina Card. Pa-shout out ko kay Guapa Chantel. Shenkas Kirsten. Happy New Year advance. So kay Ma'am Shout out. Lorimal Pilapil. Happy New Year. Right. Shout out ko sa tanang mga Bisaya sa Timog Kalibutan. Labi na sa mga diehard followers na mo ug sa mga likers na mo ug padayon ng suporta kanamo Yes. nag-share ug nag-view sa mga video na mo. Daghang salamat Daghang salamat sa mga followers na mo. Happy New Year kanyo tanan, karatong tanan. Kanatong tanan. Happy Happy New Year sa tanan. lain lugar mga Bisaya sa mga Yes. sa mga Bisaya na mga So, kaigsuonan. Happy New Year. Yaan na to ang 2020. So, Oh. welcome na to 2021. Alright. Hope na okay ng tanan. Bye! Bye-bye.